Untag sa tanan guys, so karon di ay magbrigada dayta na ami dani sa eskwelahan. So kami di ay kami ang mga ginikanan. So mga classmate ni sa ako ang mga anak hunda. So magbrigada na ta kay atuwa man jud ng brigadahan anha dayon ta magklase. Kay klase na ugma puhon-puhon sa Lunes no pizza otso. Mo klase na so ang amo ding gibuhat karon is ang pagpintal-pintal sa bangko da nagapil-apil lumutag pintal ani morata og pintor no. So kay wala may mga laki dapat sa mga laki man ni unya kay kami ra man puro mga baji dani ang brigada so kami ang nagpintal. So diri dayta guys dani dayta sa eskwelahan elementarya na mo. So kani di ay ako ang brigadahan kang princess ni kay mo grade 6 naman siya puhon karon nga abre. So si Jay ugma papod puhon kay di man pwede nga adublihon ako kay nay tag duha ka oras nga ang uban dani siguro human na. So ugma ako na lang pud isa sa grade 2 so ugma na lang pud ko duha. Dili ko na lang ni sila isabay guys. So karon di ay dani lang sa ako sa grade 5 unya inani biya ni ato well ga basta magtipok-tipok na dahil na buhaton aw kansyaw-kansyaw na dayon midana kay mga inahan baya no dala na dayon na with maritis pero dili maritis nga unsa maritis ra namo nga binong-binuang istorya nga para lang sad na malingaw mi sa amuhang trabaho na pintor tada nag-ahat unya ako sana na kinatawa pug ko katawa-tawa midana kay naami gi palimuot nga istoryahan no so apilyan idana ang maestra so mao din ang mga inahan nga mga classmate ni princess langan hapit na jud mi dana mahuman o dili lang matagdan among tabi-tabi dana aw dala tarlihok-lihok so nahapit namin nahuman sa amuang trabaho. So daghan king salamat no sa tanan-tanan nga nag-support sa amuang mga video, simple video. So daghan kayong salamat jud. Sa wala nag-skip ng ads, daghan king salamat sa tanan-tanan. Sa nag-share ng blessings, daghan gyapon king salamat. No kay moro jud na ato ang effort sa ila no sa ninyong tanan no so daghan kayong salamat sa tanan-tanan.
Kahumana mo dana og brigada, ang maestra ni palit sa snack, sumatik na rin mi nang snack dana kay buutan man kayo na ang maestra sa grade 6. No, shout out din nimo diha ma'am sa imong kabuutan. So giapil mi niya og snack, gipalitan mi nag-apil og snacks. No, ko daghan kayong salamat alingaw gyapon kay mong ginikanan dana. Kay naka-snack mi timing to kainit baya pod no. Init ang panahon na ay royal nga bugnaw kayo da human. So mga snack dita guys. Ang snack ni ma'am is pan, biskwit o coke na apoy royal. No, so mga snack dita pagkahuman na namo og brigada. Nagpa-snack din sad siya. No, bisan kay kuan talag sa rasad biag pa-snacks no. A few moments later. Magdada mag Wala sa luya guys, kay man, kilaw ta. Kaya na ay bulinaw. Itong kilaw. Kasi bunsoy po siya po ang na. Kinilaw, suka. Oh, may timpla na guys. Timpla na guys. Si Bonsoy nagukad na. Okay, baba. Timpla na gitu. Bitsin, gibutan nagbitsin guys. Gamay lang. Asin. Oh, alit te. Yan na si auntie. Guys, uli na ko martilyo kinagpanday mo sa dito sa guys. Hello. Kilawin. Ami bitang loy. Yan, nagkuskas si Bonsoy sa kuan. Tabon-tabon. Tapon. Wa mi nakakuog bag tabon. Yung manuli sa akong martilyo kasi mawala. Tara guys, ready na. So naluto na ang sabaw guys. Haon na ni mama. So nara, ready na guys. Nay sabaw, nay kinilaw. Lahi ko na. Guys, mamano guys. Mamano na guys. Pili lang bulinaw. Sabaw ko na rin. Uy, doon tayo. Mga unta. Pamahapan yung pala. Sabang kayo ka ngayon ang gapas. Ito na sa. Dagko ni. Ilan kilo ate? Tag 200. Ako na po NTT. Abilis ako din 120 eh. Ang isang ginanya ito ayun sa hakit. Wala umapista na. Dagko pila ito. Okay, nagkasan nga ate. Tanganan.
Dako kita na. Ano, Lloyd? Saan na ito? Sana yung sige. Kaya wait na lami ang tinilaman sige da. Ulit sili. Wala. Naya ko sili ba? Tanong ba? Itong tag-as noon. Naya ko talaga. Sa milya ko na. Tapos milya na ko ahos. Sakay ka ng kamatis. So, iksan. Sili. Hindi. Minyaon. Tama na eh. Ito. Butang ba? Butang ko ba? Enak, Princess. Antay Ito may kauban ninyo? na. Bagtas, Rama? Una, huli ko. Paano ka mo? Pag na. Namahaw na mo pa. Aman, maragagaw. Sa sudan. Bihon. Dire pa, anak? Wala ka na kulit dyan. Wala, mamaksin ba ito? Mamurong ba po? Guys, pamahaw ta guys. Ikaw ka mamaksin. Saba kay ganyan guys, kinain na. Wala, mamaksin dyan na ilang sa mga. Naabot na si Princess o si Jai Jai. Dali, panhigin. Paningot. Princess oh. Na Princess, dahil ka mo. Pangas dito puntod. Sabas pa yun siya doon. Duko ko yun. Kami yung pritohon. Tortahon ba? Tugulang itlog. Saging ha. Dali alam na. Ma, Nga, Princess. sarap pa yun. Princess. Ito na. Mahal na. Ulit na. Princess. Mahaw na ba? Ano naman, kilaw mo? Ano yung kilaw ka? Tamban. Kunin na ako. Kuhan yan, te. Kuhan. Ante Carmen. Dali na, Princess. Dali na, Princess. Dali, Princess. Oh, bulinaw. Ano ba ka naghawa, Mir? Ito na, dali, Princess. Uy, ito ba, tubo nga ta? Subong na ta. Tamban. Ang karon kasi, jay may naglakaw. Karon sila na pabidin. Ara, pabidin na. Yate, isya. Dili siya kapag express. Ay, di ko na sa sos. Ginawa ko te. Datong una. Kaya nagdaog mo si Ian. Sakay. Persuil, wag gid siya nasakay. Di man siya. Bisa kung saan pagtugos. Ganahan at siya tanawa. Pero nung kapag banggunita siya. Sige na sa ikingan niya kung mag-burn out. Sakay ka, Zay? Sabay ta doon, Zay. Ano na? Laigit. Ako di ko. Sa ang gumsa gabi eh. O, kung makalaresulta doon, aw. Kumagawa jay ang. Pabuta lang. Pabuta lang ba, soy? Diyan ko. Pwede mo naghatod mo to, Day? Wala na dito balot.
Apa? Matang. Yan, palit. Nari na suroy. Wala. Pagbuhin siya lang. Dugbog larap eh. Mga tatag. Ito. Ano naman? Try ka. Mga malutugan. Mga sabong. The next day. Maayong buntag. So good morning day. So karon day mga pita. Init si Bunsoy og tubig. Tugaw mo, duguan may kalbi ida na tulog na ako. Ano ko? Magbrigada na sa pikan guys. Sa ikaduha nga. Yan po di ba chay itong brigadahan. Ay mga dagko sila na magbrigada. Ali na soy. Ikaw rin paano siya. Tem. Naimo na to na naunsa ra may reply sa PSA gapo lubi isi. Wala. Dili na mahimo. Ang gani gidi nakabis-bis oh. Ang lantaw ra to sa kong tanong ko guys. Ay nang oh, nara. Tara. Ay, lampot kini ang kinsay agkakakakak na ni ganing isa? Idlahan ka ma. Asa dito mo na ito? Da lagi tukan ka na. Apa yang langgam ka anak? Ha? Langgam. Nailanggam no. Daga na kaunta ko manok o pa na ya na agi sa sakit kato dito una sa balay ba anak din iyan ti Mercy. Kay ko ana dito o katong yan ni Paul kay na anayan na ba ito. Dumaga na. Kung ito kabuo ka ko upat.
May daghan manok kay. Ano lang na yan. Tik, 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 tik. Hello guys, magawas tara ni sa itong mga tanom guys. Tantaw tadi naman ta makabisbis karon kay kusog ang uwan kagahapon. Tanawa oh. Basa kayo. Nara akong mga tanom guys. Kaming mga tiktik. Ano mahog na madayadaan ang kuya, soy. Mga tanong, mga talbos. Kamatis. Basa pa to ang yuta kay nag-ulan man kagapon. Nadagko kay ulod. Nahurot og kuon. Uluron yun bulak no. Nindot kita og adlaw guys. Init. May ulan-ulano na bita rin pagka ano kahapon nindot kayo.